lain nga pangandoy sa tao, kitang mga tao in relation sa material nga butang, labi na ginang kwarta, gusto kitang madato, gusto kitang mudaghan ang atong mga possessions or mga gihuptan nga mga kabtangan. Gipangutan na imong tupad ina sa maroy pangandoy nimo mudaghan imong kwarta o mahurot. Ikano pangutan na. Way ang tao nga saktong pangisip, normal og pangisip, gusto kong mudaghan ay. Kung naalang yung kahigayunan nga mudaghan, gusto gyud ko. Muna ang Ginoo ni hatag og pamaagi aron mudaghan atong kwarta. Ang sa may gibutang diri sa unang pagbasa, pinaagi ni San Pablo, ingon siya, ang nagtanom og jutay, muani sad og jutay. Nya ang nagtanom og daghan, ani sad daghan. Mao gyud po na ako, commerce man ko, accounting, usa sa mga commerce, principle sa atong commerce or sa atong trading na invest more and earn more. Invest little and earn little. Simple na mathematics. Nakaron ang pangutana, unsay atong i-invest, niya asa nato i-invest, asa nato itanom, o unsa man say atong itanom. Gaya ka na ba? Aron ta madato. Apananom og lubi, hudtan ang imong 50 ka hektarya, tamni naglubi. Sabi mo hitabo, daghan kayo kag kupras, daghan kay kag maani, madato din ka. That is our normal. Kanang imong pila ka hektarya dihang luna, tanomi naghumay, tanomi nagmais, tanomi nagutanon, ibaligya. Kanang imong kwarta i-invest na diha sa kanang kompanya nga na mga stocks na nindot kayog earning, mudaghan na. That is our normal principle. Si Kristo ni hatag og abnormal principle. Unsa man? Ipanghatag aron mudaghan ang imong kwarta. Madato ka basta magsigi kag panghatag. Unsa man? Hay may inyong sundo na ni. Kadtong i-invest niya tiguma dayong ginansya o ang kang Kristo nga ipanghatag, sige yung panghatag, mag-anam yung kag kadato basta magsige kag panghatag. Hay may yung sundo na na. Ay, klaro. Gibutang diri. Ang tao kuno nga matarong kanang nagsigig panghatag, matod pa diri kanunay siyang magpadato kaninyo aron magmahinatagon kamo sa tanang panahon og daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Si San Pablo ba ningon siya, sige gyud hatag kay inigsige na tong hatag, sige sa tag kadato, padatuon tag mais Ginoo kada gid adlaw, madato gyud ka. Pasabot di gina mahubas ang sige nimong hatag. Pangita kuno mog dato nga mo spend og butang lang nato mga 100,000 pesos kada adlaw aron ipakaon sa mga tao na ana tingali pero ambot pila ka buok. Ana si Mother Teresa of Calcutta, sa kadaghan ng iyang giatiman, gamay ra ng 100,000 nga worth sa pagkaon og tambal nga iyang ihatag sa mga giatiman nila tibuok kalibutan kada adlaw. Pero pila ray puhunan ana ni Mother Teresa, matud pas istorya, $2.
pagbiya niya sa iyang congregation sa Our Lady of Loreto mantinga ito, gadara siya $2 aron mosugod sa iyang paghatag sa iyang serbisyo sa mga poorest of the poor. Ug gikan atong adlaw nga nisugod siya alagad sa poorest of the poor, nga wa gid siya kadto yung $2 ang iyang gihurot og invest, nahimo na karon nga ambot pila na kana kay murag sobra naman tingali 1,000 ka mga centers ang ilang natukod tibuok kalibutan. Sobra na tingali na mga 100,000 or 200,000 ka tawo ang ilang giatiman nya, og mukaon lang na og tag pila expenses ros usa ka tawo nga mukaon. Butang talag 100,000 na ilang giatiman, mga bata, mga tiguang, inana. Mga pila ka kabuok, pila kay konsumo ana kada adlaw. Paigo ka ang 50 pesos kada adlaw, kaon. Butang talang yun 100. Ya 100,000 kabuok. Pila na na. Sige, multiply. Di man sa mukha mo multiply noon. Pila na na. Unya, napay tambal. Ang tambal pa di ay. Napay bayron nun sa suga sa ilang mga centers. O, ana. Imagine na. Kada adlaw. Wa man ay income kay sa pag-income anang na nag-ana diri ang laway, alsahonon, paporting mga dauta. Unya, dili pag ginaigo nga kanang naasod sa ilang centers ang ilang giatiman. Mangadto pag gina sila ang mga suok-suok, mga slums, tigumon at least once a week or once a month kanang mga rugby boys, kanang mga adik, ilan ang tigumon nya, ilan ang padua-duaon in one day, kunya ilang tagaag pagkaon, tagaag ginagmayng katekesis, human buhian ra pod na nila, suyo pa sa nangatog rugby, ilan na sa nang tigumon, hangtod nga pipila ato sa siging katekesis, mamiya dito sa ilang adik-adik og mo alagad na diha sa ilang center. Wa gyapon ay kwenta-kwenta nya, di pa naigo sa akong kasinatian, mangadto pag gina sila prisuhan kay at least once a month mag-feeding dito, manghatag anang spaghetti o kanang naang sandwich bread sa tanang mga piniriso nga ilang adtoon. Sa una dito mi sa Talisay City Jail na ang mga madre diha sa may suba, Despasil ba, mingon na pader, mag-feeding ta misa kuan pader sa prisuhan, iato lang namo kanang magmisa ka at kuyog mingat to ako dupa-dupa niya og naihatag kolekta ako rasang ibulsa, pero sila wa magdupa-dupa, gabit-bit sa mga kaldero pertindag kuha aron ipanghatag sa mga inmates nga niabot og mga 600 to 700 kabuok. Imagine na ninyo, murag kog mauwaw usahay kay ako hinoong siging dupa, siging kolekta, wa gyud ko mag-feeding sa mga piniriso. Pero sila hinoon nga way kolektahay, dapay giatimang mga bata nga daghan kayo, napag yung mga ginikanan sa mga bata nga porting pobriha, mangayo pagid nila, ila pagid tagan, makahatag pagid sila dito. Nganong nagsubra-subra mang ilang kwarta o ang ilang bahandi, kay wa man sa problema, sige magyong hatag tanan. Hastagod mga lungon, astilan. Pangayo ka mo, hapit na mo mamatay, wa mo'y budget. Pagpa-reserve mo daag lungon sa may kuan. Ambot na pamantingin na karon dito mismo umawan, Father Pat Ornopia, kanang naaros mabulo, nga nag-atiman sa daanang murasag Mother Teresa ang batasan ba, sig atiman ana mga bata, mga orphanage, kana mga masakiton, santusonon sa kanas Father Pat Ornopia. Ana, oy, doon ay pobre kay dito sa bukid nga ang balay hapit na matumba desyuta, pagkamatay sa ilang papa mating ito, wa may lungon, pangayuan bitang Father Pat ito, gitagaan bitang ng lungon nga putaw ba nga porting mahala, kana bang inig ukab nimo maggilak-gilak diha, magsigig siga-siga, bastang lain na lagi tan-awon sud sa balay nga porting gamayab ang lungon murag murag panghaya ba sa cosmopolitan nga kuan ba, kanang dagko nga mga lungon. Nakahatag sila ana. Ako kaduha sa ko gihatagan sa akong prison ministry, gitagaan sa kos mga madre og kanang
tag tagtulo ka sako nga special nga bihon kanang panahos Disyembre. Naku, nung hatag man ka aniter, ina siya, sobra naman pader. Naku, sobra ni. Unya, tulo ka sako siya, ipanghatag lang na natos mga piniriso pader. Naku, unahon ko nighatag ako mga volunteers, akong ipanagaan. No? Awa mo to? Mao na. Mao na, nga ningos Kristo, madato mo. Kinsa man gyud ang tinuod nga dato, kanang magsigig panghatag. Kay kanang pobre di gina manghatag. Asa may imong ihatag og wa ka. Tanawa ng mga tao nga nagsalig sa kwarta. Moingon ka, gae ko kwarta, wa. Wa. Di sa to pa, wa sila ikahatag. Pero dagko kay balay, dagko kayo mga negosyo, pero inigadto nimo, mga ikaw kwarta, tamparusod ang sibalik-balik, wa, way kwarta. Way hatag. Anak di wa na kurot kay niyo man siyang wa. Na sila si Saint Francis, Saint Ignatius, sila si Saint Aloysius, kaning Luis Gonzaga o uban pang mga santos nga porting mga anak yung mga banggiitang dato o gamhanan sa katilingban atong ilang panahon, namiya gid sila. Mao sa to ilang investment kay pinaagi silang pagbiya og nagpuyo nga makililimos, magpakilimos aron ihatag sila mga tao. Mao toy kinadak ang bahandi nga ilang na experience gani gipakamatyan gyud ni San Luis ang pagsigig hatag ngadtos mga tao. Pasabot nag-awas-awas ang iyang grasya, siging hatag, apil ng iyang kinabuhi, iyang gihatag. Muna sayong ragyod kayong mahurot ning ato mga slots. Zaman, ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o ipalit og slot. And that is the greatest investment in life. Oh, madato gyud mo ana. Muna karon, salamat sa nagsigig palit na tog slot. Ambot gipampaligya na baka nilang ilang katigayunan. Naman gani mo message na ko usahay, Father, gamay ray ako napalit nga slot, 2 slots ra kay bedridden naman ko Father, na stroke bedridden, nakahuna-huna pag yung palit og 2 ka slots. Tingali iyang gingon ay nalang napalitang usa nako ka maintenance, tiguma na unya ipalit og slot. Iyang gisakripisyo ang iyang mga tambal tingali aron makapalit og 2 slots. Kamo? Paghuwat mong maparalyzed. Pag ako na-touch bitaw ko sa nag-text nako nga bedridden ko Father, na stroke ko. Pero nipalit ko 2 ka slots. Ni ahinoy mga lagsik ig lawas. Naghuwat man tingaling ma-stroke. Adto sang cancer patient, stage 4 sa cancer, malipayon kay nipalit og slot. Hangtod sa iyang pagkamatay, malipayon kay siya kay nakapalit og slot og nakapanghatag sa uban. Hangtod na gid siyang namatay, daghan kay tao na nambong, malipayon kay mga tao kasi giingon pagka manggihatagon gid ana niya Father. Hangtod na lang ang tanan niya hasta ang iyang kanunon, iya na lang ipanghatag. Yang sa resulta, tuwa na ginis langit. Kani si Saint Luis Gonzaga, murag nakit-an sa nisiyag usa ka nasay na santa nga Carmelite. Awahin na sa iyang kuan, mga 1600s. Nakit-an niya nga gibisita siya ni San Luis. Wala pa to masanto ba? Siya ni testimonya nga niabot ko no nga nagsidlak ang lawas, purtig yung sigahas iyang lawas, kay tuwa na siya sa langit. Purting datua kay tuwa sa langit. Moto'y bahandi. So sa namalit sa atong slots karon, magsidlak-sidlak ng ilang lawas. As of yesterday, ang atong SBF DAG nahalina na tao 26,537 ka slots. Pakpa.
naapay 49,463 slots na available. Opportunity ni sa atong pag-invest, no? To invest in God. Kana bang ihatag nimo ang labing dako nga imong mahatag para sa Ginoo. Dili ni parang padersyano, ha. Ay narabay atong mga buzzers na moingon sad nga sige malangkag pangwarta pa der, i-appeal pa gid nimo humili ang pagbaligyag slot. Di gid ni pangwarta. Unsa man ni opportunity aron mo invest ta dinhi sa simbahan. Gagmayng kahigayunan aron ang atong mga kwarta ihatag nato nga magamit sa simbahan. Samas gibuhat nila ni San Luis Gonzaga, nila ni St. Francis, na didto sila nihatag sa simbahan. Sa gibuhat ni Mother Teresa, nila ni San Roque, didto nila gihatag sa simbahan. Kinsa ang simbahan? Ang katawhan sa Dios. Mao sad na ako bong gi-challenge, ugma na ra ba ang akong ang akong amot kaabot pa ba ko ani sa akong 19th anniversary sa akong ordinatius pagkapari, together sa akong napo ka mga kauban nga pari, ugma na ang among anniversary. Pero kay ang among presidentes una nga karon rector na sa Seminaryo Mayor de San Carlos, si Father Mar Balili, murag napaman siya adjustment stage. Wa lang sa namo samok-samok ka, wa lang sa may gadiring, mo lang ning kuanting belated tingali. So ni challenge po ko ninyo nga 19 slot challenge, kay 19 years naman ko sa pagkapari ugma pohon, umudangat pa. As of yesterday, nakadawat na sad ko og 81 ka 19 slot challenge. Pakpak. 60 raman tatoy akong gikinahanglan niya, kay ni sobra naman sa 60, ako na lang sang gipangandoy nga moabot og 120. Ma-times to ba? Hangtod ugma, ambot ka nig makaabot. 81 naman sa inyong paminaw, moabot nig 120. Why siguro. Pero di naman amoy kinahanglan, kay ang importante nakasabot ta, gusto tang madato, hala i-invest dihas Ginoo ang imong bahandi. Di yun ka makabsan. Kana bitang mo komedya ko ninyo, 1984 second year college ko, taliwa sa tumang kakabos, nisugod ko pagpanghatag pinaagi sa pag-organize og mga batanon dito sa among lugar sa Kahugan Youth Organization. Among ihatag piso-piso. Ako gay number 1 nga siging hatag tanang activities, kinahanglag kwarta, ako'y mangitag kwarta, bisag pobre kayo mi. Sugod ato nako nga sige nakog hatag piso-piso, kay tag piso man ang among buwan adto nga sinking pan, murag membership fee ba. Wa gyud mahurot ang akong kwarta sugod ato. Wa mahurot. Ni graduate na noon kog college, katrabaho pa jud kog bangko. Wa na, di na piso-piso akong ihatag. Pila naman? Gatos-gatos na. Dili na piso, gatos-gatos, ni-increase. Sige lang yapong hatag. Nya, nahurot. Nahimo kong pare. Sa wapa ko ma-assign diri. Dili na gatos-gatos akong ihatag. Tausan-tausan na. Ano, di man mumuto. Tausan-tausan na. Nya, sige lang yapong hatag. Na-assign ko dire. O tanawa karon, di ba? Milyon-milyon na. Amot lagong sa pesunodan eh. Ang pasabot na ko ba? Di yun mahurot. Sige lang yung hatag. Ingka, di man gud na imo pa der sa mga tao mana. Bitaw, lang nato pagsulti, pero sa tinud-anay, kung wapagi hatag sa Ginoo kining maong bahandi, kinsagong tawhana gikas Amerika nga wa kakita nato, Australia, European countries, and practically the entire world nga dunay mga
Cebuano speaking ng hatag na rin nato. Kinsa ko'y mohatag ana? O wa gid tandugas Ginoo para ihatag nganhi. Channel ra gid ta. Rich in money as channel. Mo na'y tinuod nga dato sa matas Ginoo. Kanabang dato katungod kay agianan ka sa dagkong bahandi padulong sa simbahan. Mag-unsa man ang Mercedes-Benz nimo nga porting mahala or unsa pa nang kinamahalan rong sakyanan, Land Cruiser nga tag 7 million. Nya way dagan-dagan. Di nimo padaganon kay mahal kayo. Ang imong gisigihag sakay katong imong multicab, motoy mudahan nimo bisan asa ka kay ayaw ng Land Cruiser kay madaot unya ng ligid ana mahugaw na karilang multicab. Hay man roy mas dato or mas daghag ihatag nganha nimo nga serbisyo kadtong mahalon o kining multicab. Ang multicab nya asa man ka ganahan nga magsigig sakay sa multicab kay kadto mangingking man ka. Di ba? Parihal sa nas mga dato nga dagko kay balay, purtig yung datua, bilyonaryo pero magkinto ta. Di ta kapangayo bisag 1 centavo. Magkinto ta. Mas maayo pa rin di aglakaw dan, nga sige laglakaw, nga adto nimo tagaan ay kag kanon, tagaan kag bisag lag tag 2 pesos, bisag tag 200, tag 100, mas malipay pataana. Ay daghang maglinya dinhi sa ato mga mangayo labi na inig adlawng Domingo nya may ngano magsige mo magbalik-balik ay may manggo diri pa dir makakuha kita ba nako unya ginagmay ra ba ni akong hihatag ay okay ra ni pa diri basta ginagmay 5 kilo rice paka pinag 200 nga kwarta ana ginagmay nga hatag ba sige ato atong dagko kayong balay di ba iro ra mo paghot nimo didto. Nya inigtan-aw nimo anang klasiyas balay, mingon ka, pobre kay na diya. Wa nay nahut, wa tay makuha diya. Dato ba pobre? Ang dato di ay kana di ang agianan sa grasyas Ginoo padong sa katilingban. Ug kinsa tong mosunod ana sa mas mga santos natong gipasidunggan makatagamtam og bahandi nga dili mahurot. Magsige ra ginag-agas siging agas hangtod muawas-awas sa kalipay ang katawhan. Ato nang ipangandoy sa atong mga leaders nga mahimo untang agianan sa grasya ngadto sa mga katawhan nga nag-ilaid sa kalisod dili kay pangwartahon hinuon ang mga taong nagkalisod-lisod. Nay ubang mga tao karon ipa 5-6 pa gyud, sorry ha, mga nagpa 5-6. Ang kalisod sa mga maestra, ang kalisod sa mga government kana mga job order workers gipangwarta pagyod aning mga mapahimuslanon. Naputos na intaws utang ang ubang mga empleyado, nagtrabaho anang mga ginagmayng kompanya, nangaputos sa utang tungod anang gipangwarta ang ilang kalisod. Luoy kaayo. Hasta pa ang na-admit sa ospital, pangwartahon pagyod, pautangon pero tungtungan og daghan kayong dakong interest hangtod birahon na ang yuta, birahon na ang balay, birahon ang mga sakyanan, hibulbulan in taon ang mga kabos para magpadato nila. Iampo nato nga muhunong na sila ana kay dako ang ilang punishment nga madawat gikas langit. Naot pa unta no? Manindog na ta mga buutan.